nakakatulog. Nanabata, amen? So, happy Father's Day gyapon ron extended ingkos mga papa. Kay gasabot mi nga kini nga tong prayer meeting alas 8:30 ra kutob. Musugod gyud tag alas 7. Ya kining mga papa puro pud ini mga preacher. Pag paambitay na hunat man kayang magpaambit kinadugayang mahuman. Nga naman tong wala ni tindog si Kuya Rode atog si Kuya Ondoy, ha? Asag o ba mga papa ganihang manganta manon tata? Dara man to'y kape. Sige. Sa sunod, gihapon. So let the little children come to me. Matthew chapter 19 verses 13 to 15. Matthew chapter 19 verse 13 to 15. Let the little children come to me. Makita nas Matthew chapter 19 verse 13 to 15. Nanatang tanan? Sige, og magsugod na gani ang pulong sa Ginoo. Wala na tay usikang panahon atog yung paminawon tanan. No? Matthew chapter 19 verses 13 to 15 manindog tang tanan. May pipila katawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Jesus. Aron iyang pandungan sa iyang mga kamot ang ilang mga ulo og magampo alang kanila apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus maingon, paduula nako ang mga bata og ayaw sila pugni kay ang gingarian sa langit ila sa mga tawo nga sama kanila. Verse 15, og iyang gipandong ang iyang kamot sa ilang mga ulo, og unya milakaw siya. Gampo ta? Ginoong Diyos, nga labing gamhanan, salamat kayo Lord, nga bisan sa among mga among kalag, among kusog, among lawas maluya, apan ang among espiritu, gibag-o di mo adlaw-adlaw Ginoo. Among pag-ampo mahan nga kining mga pulunga o Dios, himuon nimong latos. Pagtulid sa hiwi namo nga mga pagkinabuhi. Himuon sab nimo ning paagi nga ang among mga binuhatan pamatasan mahimong muliwat kanimo o Ginoo. Abang isabming pinaagi sa imong grasya sa balang espiritu. Matalikda namo ang mga sayop namo nga mga buhat, mga pagpakasala Ginoo. Og madesisyonan namong magkinabuhing makapalipay kanimo, mahimo ming panalangin sa among kauban sa among mga panimalay, og mahimo sab ming maayong panag-ingnan sa among isig katawo Ginoo. Salamat usab Lord kinsa may dunay giagian nga mga kabugat, mga pagsulay, kasakit sa kinabuhi. Sa gihapon among pag-ampo nga ang imong kusog, kalig-on ug kadasig imong igahatag sa kada usa Ginoo. Salamat kay Lord nga walay gahom ang kaaway, nga mao ang jablo Ginoo nga magapanghilabot sa among mga kinabuhi ug sa among mga pamilya. Ug salamat Lord nga imong gamhanang dugo nagtabon sa matag usa ka namo. Dabangin kada kasing-kasing, nga mahimo ming malipayong magdawat sa mga pagbadlong ug pagtudlo. Ug ang imong mga pulong amahan namo ning matipigan nga luwas sa among mga kasing-kasing. Mao ni ang among gipangayo og pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. Praise God. Pwede ba natong hatagag pinakakusog nga pakpak ang Diyos? Praise God. So, let the little children come to me. Ingos, Jesus mo ni ang sugo. Kung di ka kadala og papa, kay gahig ulo ng papa, taas og garbo og prinsipyo, pagdalag bata. Og di ka kasangyaw sa mga tigulang, di ka kasangyaw sa mga dagko, kay kini mga dagko, kung imong sangyawan, feeling nila sila'y sakto o mas balaan pa siya kaysa nimo. Sangyawin ang bata. Sangyawin ang bata. Invite ta dong. Anto ta dong. Simba ta dong. Inig pangamatay na natong tanan, kaya wa may magpabiling buhi. Human sa mulabay ang 20 katuig, gikan karon. Katong mga bata nga atong gipangsangyawan, mauna po ini karon diring nagpasidungog sa Ginoo.
Sangyawan na to ang atong mga anak. Kabalo mo, ayaw mo butang-butang o bata siya sa inyong tiyan o wa mo'y planong inyo ng padakos Ginoo. Basig padakon ra ninyo na og ayaw. Kinahanglan gyud na nga ato jud ang ipaduol sa Ginoo. Prangka-prangkahan ay nataan ni tungod kay duha ka gabi kong wa katog. Ayaw usay abot na mo pastor. Di ba? I mean tungod kay ang bata need kay atiman. Unya dili man pod pwedeng ang usaray pasagdan tungod kay naa man po siya iyang atiman. Hapit naman po na mo gawas. Pero maayo ang Dios. Dihan ako na-realize nga kining gisulti diri, let the little children come to me. Because this morning gani, kanabang murag siya sad gikapoy og ayo kay ang bata, siya magkinugusay lang yun. Kinugusay lang yun. Unya karong nga buntag mura ko kanang nakasaha pud ko kay nakasulti pud ko nga ay og unsa manggaling ato jud nang ipa-check. I-COVID nila, Ginoo ay bahala mura ko dano na sa ospital. Pero sa pagkatinuod lang wala daytay angay kabalakan. Wa tay angay kadlukan. Andiya na to masakpan nga ang atong mga kinaiya panahon sa naay pagsulay balatian katalagman di na ta makristohanon. Masungot. Muingon na ditong ako'y ato. Kuyog naman katilaw dyan na sila na ko ron. Gatuo sila. Dadon ako ng usa ka tiil silang lamisa og uli og magbinuang sila. Una na ta usahay no. So let the little children come to me. Dadagi na sila diya sa Ginoo. Kabalo ka og nganong ingana ka karon? Mga batanon, hamtong og kitang mga ginikanan. Kabalo ka nganong ingana ka karon? Tungod kay ang imong ginikanan gidala kaniya sa relihiyon pero wa ka dad-a sa Ginoo. Pakulintasan ra ka bisag unsa, butangag bakos nga bala imong hawak, butangag sa imong bukton, butangag kanang porsilas na pula, nga naisulod sa lana, arong di doyulog demonyo, pero ang gakugos nimo demonyo mo gawa sa baba. Ha? Munang, relax sa diha. Relax sa. Ang uban yung malasa, nakasimba pag yuguron, oy. Kasabaan man ang untaan eh. Tinuod na mga igsuon. That is why ang Sodoma o Gomora giulan og asupre kalayo. Tungod kay kining maong dapit na himong productive. Naglambo ang mga tao, misanay ang mga tao nga dautan. Nganong dautan tungod kay nagtubo silang walay matarong nga gitudlo, puro di matarong. Kita diri mga papa, tudloan nato ng atong mga anak og luwaan ng pako sa manok o niya, haploy-haployon. Tudloan nato sila nga ang anak og parihag number par og tulo ka number pariho trayo. Kwadro upat. Nya espesyal na 5 ka buok sunod nga number og parihog buwak. Tudloan nato ana. Tinuod? Mga inahan po tudloag pamakak. Ayo, ina, wala si mama. Ate, ingos mama, wala ko na si are. Kisa mo rin nabili ni mo, si mama. Nya ingos siya, wala si are. Tudloag pamakak. No? Siguro yung mga ato ni mo, nya mayong, pahawama ko diya o kusaka, lungagong bugas, bisag naa kay, tungag sako, kasako, ingnang wa, kay wa pa sweldo. Ate, wa may bugas, kay wa pa sweldo, nay bugas aring sako, pero wa pa may sweldo. Nga na, ning bata. Tudlo ang pamakak. Na? Munang ayaw ka karon og sige, sagit anang imong anak, sige, kagkasaba anang imong anak, sabi mong kaugalingon, ikaw mo'y palpak. Dapat manunta ang bata, nagkabaton siya kabuot nga naa siya kanunay sa simbahan. Kanunay siyang makadungog mga pagwali, kanunay siyang makadungog mga Kristoanong awit, matudluan siya sa mga storya sa Biblia nga pangbata.
Unya hangtod magtubo siya nga apil siya sa mga buluhaton. Maka-discipleship, magalambo siya. Unya makakaplak po siya partners kinabuhi nga pareho sila nga naa sa Ginoo. Unya doon na po sila unya mga anak in the future nga ila po nga patubuon diya sa Ginoo ug mao na makapalipay sa Dios. Pero wala na to nagihimo nga naman. Gani ang gipang tudlo nato dili Biblia, ang gipang tudlo nato tradisyon, culture, na pay bless nato nga baliktad. Sa Bible pag mo bless, ang kamot ipatong sa ulo sa bata. Nakita? So, God bless you. Pero gitudloan ta nga kanang mo bless nga na respeto daw na sa tinuod lang. Ang Bible nagsulti nga i-bless nimo ang bata, ipatong nimo ang iyang kamot sa iyang ulo. Imo siyang i-blessing. Kaya kung imo inganaon, ang blessing imong giangkon. Ano imong gihatag niya? So gitudloan ta na. Unya, daghang sistema nga gipangtudlo sa culture mga igsuon nga wala gitudlo diha sa Biblia. Dunay gitudlo sa tradisyon nga wala gitudlo sa Biblia. Valentines. Na ako no kisa to? Tong gadalag pana. Si Cupido nga kung mapanaan ka, mahigugma ka. Ambot sa imo. Without, kung dili lang nato i-research, kanusan agagikan, asan agikan, di ka makaibalong demonic, dahil kayo na. Patigayon dahil nasyawa. Napailain, kalag-kalag, kag-kag. Halloween, may nga pagang Happy Halloween. Happy Halloween, nga kana nga programa para mana sa kaaway, para mana sa yawa. Supak mana sa gitudlo sa Biblia. Imagine ko no nga ang dapit sa mga patay o ang dapit sa kalibutan, muhilis, munipis ang maong babag. Unya mo nang nay mga kalag kunong makasud dinhi sa yuta. Unya ilang hilabtan ang mga tanom, ang mga sayutihan, ang mga kalbasaan, ang mga gulayan nimo hilabtan aning mga demonyong mga kalag nga gikan sa kamatayon nga nibangon kuno og nilapos. Unya mo nang dili nila hilabtan, ilang himuong kanang gitawag pumpkin. Nga kanang kalbasa, buhuan nila, pormahon lang demonyo. Nga naay triangle, nga duha ka bukmata, triangle nga ilong, o niya ngipon-ngipon na dayon, butangan og suga dito sa ilahom. Aron og dunay yung demonyong muadto dito sa ilahang tamnanan. Pag nakakita nila, uy, di ko dire, kaya na ako'y kauban na diha. Muna gitudlo sa mga Celtics, gi-adapt sa church, gitudlo sa mga tao. Aritas pagpuasa. Iyon ang Biblia, o magpuasa ka mo, panghilamos, panudlay, arong way masayod. Karon ang nagpuasa ron, kasuroy-suroy mall, namili dito kay 50% discount, na ay abo ng buna. Baliktad tanan. Baliktad tanan. Deres Biblia, mga bata, ipahalad sa Ginoo. Unya katong mga dagko, nga inig magsangyawan nimo, mohinulsol og motuo, pabunyagan. Karon, mga bata pa, bunyagan, pagdako, dagpusir na. Draglord na. Referinas buwangan. Tigdagpas ng tuwalya sa bato, sa hantakan. Boom! Nga na, no? Wow! Experience na ako na mga igsoon, kaya ako, coordinator man ko sa illegal nga swertres dito sa amuang. Grabe. Among dapit. Ini kabuntag, sigarilyo o kape o niya katong naang pictre, resulta sa loto. Unya, swertres ng sa ubos. Unya, nay gipalayog nga mga, nay tiguang dito nga nag-ansyuhos. Ansyuhos. Ga-eyeglass siya. Unya, ang eyeglass, ang usa 6, ang usa 9. Unya, ang iyang dalunggan 7. Okay, 6, 9, 7 ni, rambulan paniguro. Ingana tano, unya, suguon pa nato niya mga bata. Dagkuti dito, doy, ayaw rag suyo pa. Mudukot, badayin ang manili suyupon. So iya, dyan ang suyupon. Niya pa ka, lumiyan din ni mag-aso-aso. Magtuuntuon na siya unas. Magtuuntuon siya o kanang naang palwas sa lubi. O papel. Hangtod nga makat-on na dyan na siya. Na? Kadiha man ko nakat-on sa una, inighawa sa among papa, ang mga kauban sa trabaho sa plantas na pukor, kani atong kuryente dito manigi ka sa mga. Nighawa nila, sa lamisa mabilin tong mga Winston, barato pa ng Winston sa una.
Unya na itong mga ginagmayng tando ay, I was 7 years old at that time. Dito ko nagsugod. Nya lami kaya kong feeling ka nang mura ko, gamay ram to akong giinom, pero hulaw, nindutan no. Unya, feel pag yun na ako nga isog ko, og dakong tao na ko, og makainom ko. 7 years old. Unya, napay gitudlo sa atong mga amahan. Unya, nakabisyog-bisyog na, nakay panarbaho. Di ka maong mutudlo. Sultian ka na ako. Kato nga time, kasugod ko panigarilyo ni stop ko at the age of 19. Nanaunta ko'y balay rong mansyon. Kung akong gitigom, tong akong inom o akong sigarilyo. Nga naman to? Ito pa itong et, kinalamian, ginantong et. Kinalamian, mas may pang, kisay mga tigtong et, mga tong eters. Musay pa. Kisay mga tigtong et, nadaghan. Kabalo mo pag tigtong et ka, dili ka gutmon. Busog kanunay. Hits! Ang nga na yun. Napaitigmad yung. Imo pang kaatbang pangulo sa simbahan. Ha? Tigmad yung. Napay mga tawong imong pasangyawon, di manangyaw, pero mga hubog, kusog magsulting, puro Ginoo, hisgutan. Ha? So, puro baliktad mga igsoon. That is why, pag masayop na gani ang pundasyon, bisag unsa kanindot na sa ibabaw, bungkag ng balaya. So ang pinakalig-on gyud ana ang pundasyon, mao nang ang tambag nagingon, mga kadalagahan, kitang mga ginikanan, ay og butang-butang og bata sa matres, kung wa ka kabalo kung saon nimo na. Kay dili paigo nga ato ra silang gatason, pakanon, bistihan, pahumnog eskwela, biyaan. Kaya mga matay na ta, dili. Pinaka-successful nga ginikanan ka na makita niyang iyang anak nga pangalagad sa Ginoo sa dili pa siya mubiya. Pero kabalo mo ko sa ikinaon ato niya, ulo sa bulad. Sa among kapanahonan mga igsuon ng bunglay diha sa among manghawa na kay tamnag mais. Inya inig paniud to na ay announcement didto sa among kusina. Ayaw ilabay ang ulo sa bulad, ibutang sa nigo. So, doon na usa ka nigo nga ulo sa bulad. No? ID ba? ID. Tama yung ID. Ulo rin na. May ganin. Napayabaga. Inig kahapon kay mong snacks na tag-unom ka taro. Kailan mo taro? Kanang sudlanag biscuit nga metal? Teng, teng, teng. Muna isudlan. Kunya, lungaga na niya mais, kanang gabi, niya kamuti. Inig humanap. Oh, snacks na. Duol na tong mga namunglay. Kay akong mama, magpabunglay mo to sa una. Na, magpabunglay. Inigdoon na nila, dagaya pa mis kalibutan ato, pero wa mi Diyos, itong panahon na. Inigdoon na nila, inig-snacks na, kanang ulog bulad, horot, bisag usa ka nigo pa na. Kinadaghanan po sila. No? Nga mong tiraduro ng pintiko na mo ng dili, magtinarong o bunglay. Nago mi atong gunuyan kay, libre kaon. 50 pang adlaw ato, libre kaon, padalan pagsabon, niguli. Daog dili, magtinarong bulay, paminti ko naman na manago, Rami. Gabi kayo. Pero, nanagko may mga igsuon nga, grabe ang nidangat na hinuon tunglo. Kung sa'y problema, sa'yo pang pundasyon. Humananingon ang Bible. Anak, ang panalangin, ang bunga sa kakugi dili, ikatandi sa panalangin ngay hatag ni Lord nimo. Usay mong gitudlo sa anak, anak, pag makugihon yun. Ayaw pangalagas Ginoo anak, pag makugihon. Simba-simba man ka. May pa'y nagtanong munta ka? Ano mo simba-simba? Kaya na pa kayo maingat anak? Na pa kayo makaon o nagtanong ka? Simba-simba na inyong pastor, dugay kang wali. Dugay kang magwali, pauto, man mo ana. Inyong simbahan, mura na naman, butangan ng kupras. Walay mga hitsura ng atubangan. Kabalo ka, kanang mga, yes. Ato nang gibuhat mga igsuon nga nagrespeto ta na nila ba? Pero sa pagkatinuod lang, santol na, nga tinanom sa imong lolo. Nga gibuhat ana. O nya, gipurmang tao, make-upan, gipintalan, o nya mo respeto na kaana, pero kay respeto sa imong inahan. Ngayon kang image man ni Kuan, image man ni Mama, image man ni Jesus Christ, image man ni God the Father, image of the Holy Spirit, hining dab.
Respetuhan na to na. Pero wa kay respeto sa imong ginikanan. Kawawa ka naman. Wa ka kay baw. Wa ka nagbasag Bible. Nga naman. Ingon ang Bible, let us create man in our own image and likeness. Ingon ang Ginoo. So kanang naa sa imong tapad, buhi nga santos na. Kay ang word nga saint, it means believer of Jesus Christ. Saint. Believers of Jesus Christ. Holy people. Believers of Jesus Christ. So kanang nasa imong tapad, ayaw naglibak ka, kay saint na. Sige, tawag ato mga patay nga santos, na ibuhi nga santos, di mo tawagon. Labi nagnaay kaon. Yung sahay, manawag, tayo mga blatian, problema, pero naay kaon. Di mo tawagon, mo silingan. Tinoon? Karon, adto ta sa foundation. Dunay kanang I don't know basta kay ang estimate gyud ang estimate sa maong damage sa among barangay hall is 13 million. By the way, dire sa Pilipinas ang among barangay sa Negros ang pinakadato nga barangay. Kung magisgot kag padatoeg barangay. Munay pinakadato nga naman naa diha ni tanan ning atong pag walay kuryente ang Mindanao, Bohol, Cebu, padong na dito, kami mo supply. No, kay naman ni dito daghan man ni kayo ning planta dito. Dato kayo. Nya sa among barangay mga igsoon ka buhat o kanang kinamahalan kayo nakita man na silang Kuya Roger ato. Si Kares. Idungaw jud may atong kinalawumang kinamahalan nga barangay hall. Apil ang basketballan, nag-landslide, bago orang nahuman, inaugurasyon dayon. Pag humang inaugurasyon, ligid ang barangay hall. Naabot dito sa ilawang tabunan nag-landslide. Nabuak ang natunga ang basketballan. Apil ang barangay, ang balay sa among barangay kapitan. Na-damage po, wala na po ikaroon. So, nakaingon ko pagsulti nga grabing mahala sa maong structure, ang maong building. Pero ang pundasyon niya, sa ilalom, lapok na day kayo kay madaan ng may mga buak. Nasayod na po sila nga may mga buak to, giptukuran ra gihapog barangay hall. Sultihan ka na ko, ana ang may tabo sa atong saksak ka mga kaanakan. Pag ang pundasyon nila, o sang pundasyon, karon nga gagmay pa sila, ang ilang madungog dapat importante kayo, nga mao'y pundasyon. Ang imong ipakita nila, maunay, importante kayo, kay pundasyon na ang ilang makatunan. Unya dapat, makaibalo sila kung unsay priority, unsay importante. Kabalo ka kung sino nakatunan sa itong mga anak, ang importante ra nila, kanang kaon. Kaon, kwarta, og sinina. Unya mo ingon na din na, simba ta. Guys, akong G's. Arong mo simba, taga-ag G's. One day, magtrabaho niya nas BIR. Dili ka rilisan sa imong mga paper, sa imong mga request, kundi ka mohatag og mail. Ha? So, ingana na. So, in New York City, doon ay usa ka tawo nga kanang uso pa man tong palingkuron siyang pakuryentihan, habog nga tawo. Unya, ang iyang kaso is kanang robbery, unsa tong sana na sila'y bangko nga gina-hold up unya. 5 ka gwardiya ang ilang napatay. No? Unya mo to nga ikuan pod siya. Og sa Indonesia firing squad man dito pa kuryentihan. Tong palingkoron ba uso pa to sa una. Unya gipangutanan na dayon siya kay before siya pakuryentihan, pakanon man naglami kay pagkaon. Na pakanon parehang Leo Itsagaray. So pakanon sa mga wala kay ilang Leo Itsagaray, search dala mo sa internet. So pakanon no sa wa siya ganay kaon niya giingnan siya unsa may katapusan nimong request. Ingon siya nga ang katapusan akong request nga ang ako untang mama niya karon diri sa katapusan while buhi pa ko niya unta siya. Kay ang balaod buta. Wala sila kay balo nga kung kriminal ko angayan ko sa kamatayon mas angay nga sa kamatayon ang akong mama. Because ang akong mama konsentidor. Sa nag-edad pa ko og 7, iya manguha ko sa kwarta ni papa sa iyang bulsa or manguha ko mga gamit-gamit ingon na. Akong mama, pasagdan na ko. Sa nag-edad na kog high school, manumbag na, mama na ko, konsentidor, sulungon pang principal.
Sa nag-edad nako, tuan ako sa college, hangtod nga, nagkadako, unya, nahimo gyud siyang kriminal, o nung nakasuhan siya. So, ipapatay na siya. Ingon siya, kung naay mas dakong kriminal, ani ang akong inahan? Ano man, sa gamay pa siya, wala gilay down ang foundation. Wala siya natudluan. Puro sayop ang gipang tudlo. Puro sayop. Dunay gitarist sa corn. Kaila siguro mo anang banda nga corn. Sa mga wala, nakaila kato nang naligo og tato. Nangaligo na sila og tato. O niya, magmaskara ng uban, magpintal sila mga devil sa ilang nawong. O niya, manang mga Metallica, mga anak, gitarist sa corn, niya, manganta na sila. Nga na sila manganta. Kanya, kabantay ka ni uso na sa una sa mga diskuan, makita mga ginikanan na ninda ka atong basketbulan dapit, or tindog-tindog ka to, ining magtanaw na kas disco, ang mga batanon dito, nga murag mga tama ka, headbang. Ang gitarist sa corn, na-realize niya, because tanan nga mga kanta nga ilang gipang sulat, puro man demonic. Nya kita, pasagar ang tagkanta kay, uy, lami, paminawon. No? Bisan gani katong kantang Alejandro, no? Alejandro. Wagay ta kasabot. Gato kag Alejandro akong papa na. Tinod man po Alejandro na akong papa. Pero ang Alejandro, it means the creator of everything, God. He said, don't call my name. Imagine na, ikaw, Lord, ayaw ko tawga hamor, ingana ba? Lady, unya nagaga. Tinuna. Yapay ka ng money, na. Sige, nagukod og money. Pero mukanta nas paras Ginoo ay gana. So kining gitarist sa chord, pagkakita niya sa iyang anak nga ni suhid na sa iya, kay nagtubo naman, nihilak siya ayo. Unya ningon siyang, so pa, naa pa bay hope, naa pa bay laing pangagi, parang kining akong anak, dili mabutang anak, dili maparihan ako. And wala siya laing nakitaan nga paagi, maong nga ipaduol niya sa Ginoo. Imagine, nagibaptize siya, naligo og tato. Kay dili namang gyud maplansa ang iyang tato. Na, patoy tato, dili dako kayong 666. Ano siya? Liog. Dili naman maplansa ang tato. Gipasapawan na lang. Sapawan na lang. Pero imo makita karon nga, once nga ang ginikanan nagbago, dako kayo nga porsyento nga ang iyang anak magtubo nga lig-on kay na sa Ginoo. Pero ato mga ginikanan, mayong, ayaw, kuy-kuy ito simbahan kay magsaba ra ka dito. Kung dunay ginikanan ana, ikaw mga gaablig pultahan sa yawa, pultahan sa impyerno para sa imong anak. Labi na ning ato mga anak na yung mga chinilas nga inigtunob mo tingog. Kada tunob aning bata mo tingog niyan chinilas. Na? Kasab-an ni padre, wa na ni simba. Ang bata, musimba, ibili na ang bata. Hala no. Maumbitang magbutang good og lainon ang mga bata aron matuluan pod sila. Wa may paagi. Di ato simba no. Magtingog-tingog. So, kita karon willing bagyutang matudluan mga igsoon. Morning na ingaani ta kay wata natudluas pulong sa Dios. Pastor, unsa may insakto relihiyon? Tanang relihiyon insakto para sa tawo. Pero sa Bible si Jesus Christ ray insakto. Tanang isulti sa tawo murag nindot og insaktong paminawon. Pero imong siguroon nga insakto gyud ang gisulti. Ang Biblia lang. Dunay mga taong grabe kay mosulti tinuod kaayo. Gigugbag yun ikaw, di ka pabatugag langgam. Di ka na ko paakag lamok. Pag mawala yung gugmahana, lamok ko na ka nagsagpa niya. So ang tinuod lang yun mga igsuon, usa lang ang Ginoo. Nakaroon kining atong mga anak atong dadon sa Dios. Amen. Sa tinuod lang mga igsuon, kiligon po ko aning mga young people bitaw. Nga naay mga chemistry ba? Unya puro lambo des Ginoo.
Mura ko, kay lami na, nindot ng puro Kristoan. O kini sila'y magkadayon. Praise God. Di na ko sumpayan, kay matablaw na po ko counsel inig kahuman. Amin, Jay? Relax, what ra, Jay? Mabot na, Jay? Ang Matthew chapter 19, dinhin nato sugdan. May pipila ka taong nagdalag mga bata, ngadto kang Ginoong Hesus, aron, pandungan sa iyang mga kamot, pandungan sa iyang kamot, ang ilang mga ulo, ug magampo. Unsay purpose, nganong ang mga bata, gidala nila ngadto sa Ginoo? Arong ampuan. Arong panalanginan. Nga naman, kining mga ginikalana, kabalo sila, nga kining ilang mga gagmayng kabataan, in the future, mag-edad na nig 20, 25, 30, 40, hangtod ikamatay. Naan na ni garbo o naan na ni prinsipyo. Kabalo sila nga kining mga bataa, in the future, mahimo ning kurakot. Mahimo ning kawatan, mahimo ning limbungan, mahimo ning kriminal. Munang ang paglaom nga sa bata pa, dadoon na nila des Ginoo. Kanang imong anak karon nga imong giatiman pag-ayo, sulayig tan-aw. 25 years gikan karon. Asa nimo siya pangitaon sa church, sa morgue, sa ospital, sa prisuan, sa mental, sa sabungan. Pagpili. Because magdepende na nimo o giunsa nimo siya pagpalambo karon. Kining mga tawhana wise, kabalo sila nga danger ang ilang mga kabataan. Ato mga kabataan karon, pag dili sila mabutangan sa pundasyon nga mao ang pagtuog, pagkahadlok sa Dios, mao mga pulong sa Ginoo, Kristohanon nga mga awit, kanang mga bataa ma-influensyahan unya na sa mga cellphones, ma-influensyahan unya na sa eskwelahan, sa barkada, sa trabahoan in the future, ug mahimo nang dako kayong problema sa atong komunidad. Mao nang sa bata pa lang ilang gidala ngadto sa Ginoo. Watch out. Unya ningon diha pagsulti ang arong ampuan, panalanginan sa Dios. Munang na ito mga bata dire, oy pastor, pabunyak mi. Di na ingong basta lang natong basa-basaon diag tubig. May kag magpadedicate kog bata, pastor, pabunyak bata, pastor. Unya dili nimo padakon diha sa Ginoo? Pasagdan nimo sige pamintik adto. Panakop og banakon, ngitag tortol. Katawa rin sino lang yung bataan yan sa likod? Ha? Ha? Dagan kayong turtle ng koleksyon? Sagdan ng mga bata. Yang bata karon, padong tadiha, tanawan aron ha. So, arong panalanginan. Ningon diha, unya, gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Hello? Sa ato pa kining mga tinun-an, murag mga bodyguard. Ayaw, hikap kay pasig na kay virus. Wawari mga bata kina. Mura sila gingana, no? Hala, no? Ang mga bata, ang mga igsuon, gidala nilang paduulas Ginoo kay paampuan sa Diyos. Na? Iampo, nga to sa amahan. Patungan sa kamot sa Ginoo. Nakabalo ka mga igsuon pag ang kamot sa Ginoo na ani musibog ang impierno, musibog ang yawa. Di na ka maglakaw nga tabi. Ikaw na mayo padaplen mo kay nuagi ning anak sa Ginoo. Kita mga igsoon gitudloan tang musalig sa Ginoo, musalig sa feng shui, musalig sa kahoy, daghanang gisaligan. Muna ingon ang Romans 10:16-17, ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mga pulong o kanang mga pulong ang gisulti ni Kristo. Amen? Pero kay wa man nato patubo ang atong mga anak magtubo sa pulong nga gisulti sa atong Ginoo. Ang ilang mga nadungog mga gisulti sa tawo. O kanang mga anak ka na nagko na karon og niya nang lingkod at tubangan nako. Puti nagbuhok ning uban. Nga napuno sila tuo-tuo huyang og pagtuo. Tinuod? Mauna nga magkaproblema na.
Imbis nga kompletuhon o hingpiton nga ang pagtuon natong Ginoo ray dangpon, bisag asa na, pangitaon ang pinakagamhanang mananambal sa buhol. Muadtog Carmen, muadtog bisag asa na. No? Luon, ayaw pasangin les pastoros. Kay tinuod gyud putong giubanan sa Ginoo. Dili ang tao mo gaayo kun dili ang Ginoo. Na pa yung laing mananambal sa doon. Abot og sagbayan. Unya, pag abot mo dito, ingnon dayon kang, ayay, gipana ka. Gipana ko, no? Isa man ni pana. No? Si, kuan, Kupido. Uy, nasindulan ni mo siya. Uy, nanghagbas ka, unya, nawanggitan na. Mali naghana, no? Kanya pagdala ni kanding. Magkadako na manok sa nga puti. Manok nga ugis. Nya lisod na ba naron mayog pwede kal. Kaya tayo nakamadala ni amen. May sapag usa ka kurungan. Ugis nga manok. Lisod ang pamangitaw ng ugis nga manok nga hasta ang tapay puti. Grabe, no? Unya, sunod ni mong balik, padado no kag kanding. Sunod, wala na kayo madala, nagbalik. Naon na ka. Unya, dong napukas doktor. Unya, hikap-hikap na ka, bisag asan ng naay mga giingong milagruso na pang atuon, pang hikapon. Hatag po kag donisyon, kaya di mo na pwede wapod. No? So, daghan kayong gitudlo sa ato, nga nibuak. Imbis nga tibuok ang atong pagsalig kamatag sa Ginoo na buak na tanan. Ang pikas nituo sa kwarta, nituo sa tambal, nituo sa Diyos, nituo sa tambalan. Daghanan tambalan na. Napay mga tambalan nga moy mo daot. Unya sila ra gyapon bayran arong moy mo ayo. Tinoon? Grabe kayo na. Nya, ang next nato nga generation ing ana ra gyapon. Kung dili nato sila matudloan sa pulong sa Dios, dili sila mosalig sa gamhanan nga Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta, mosalig sila silang kaugalingon, sa kwarta, sa kaalam sa tao, sa mga espiritu nga iyas demonyo. Munang importante kayo ang pundasyon karon. Muna I tell you kanang bata nga imo karong gisabak-sabak. Pag dili mo na patubon des Ginoo, dali ra kay nimong apason. Ay, asa man akong anak? Tuwa goro sa church ron kay Biyernes maron na maroy prayer meeting. Ato sa church ron, duwa tog basketball. Ato sa church, dali ra kay nga pasok. Pero kung di nimo na patubuon sa Ginoo, maglisod ka. Una nimong atuon sa barkada, wa man mi kay balo sa diskuan, wa man mi kay balo sa prisuan, wa man mi kay balo. Sa mental hospital, wa pod mi kay balo. Sa hospital, wa agud mi kabalo. Sa morgue, wa mi kabalo. Tuwa na di ay sa district jail. Munang huna-hunaan na daanak karon. Munang importante kayo, God, let the little children come to me. Because naingana ang imong kinabuhi, nagkinaunsa ni atong kinabuhi karon. Because kaniato wata dada sa Ginoo. Imagine nagpakulintasan rataan ang nay mga gahom-gahom. Kaning nasa dughan nga gikulintas, gahom nga langit nun. Karing di sa yuta, pakubol ning maigo tagbala, dili ta maigo. Di madutan. Kiring nias porsilas og duolon tag duwinde, inkantil, kopre, white lady, green, black lady, and all the ladies. Ladies drink. Daghanang panagang. Magnegosyo po ka dapat sa imong tindahan na ay baki. Nga murag gold pero di tinuod. Napoy dragon gibitay-bitay atong pultahan. Unya, napoy iring. Nga kaingon-ingon, nanawag og customer. Nya napoy, murag si Pastor Jonas nga nakugtian kalingkod. Buddha, kay na ipafungsoy na to arong mo lambo ang negosyo. Sultihan ka na ko, huwag ko kay panalangis, Ginoo, looyo ka. Pero sa pagkatinood lang, pwede kang panalangin sa kaaway. Palambuon ka sa kaaway, arong mas lalo kang malayo sa Diyos. Kaya ato na ka, musalig ka ng mga butang, awa na ka nagsalig sa Ginoo. Dili lagi ka kumpara ang bunga sa kakugi sa panalangin nga hatag sa Ginoo. Muna kini ato mga anak, atong patubuon des Ginoo.
Di kay inig-uli sa anak, 90 ra akong grado, 99. Bugog yung kagiing, nagkala ko 100. Sabi na mga ginikananan, oh? No? So, ingon pa to ni Pastor Bong, ipaupuin mo yung anak mo. Anak, sige lang, hayaan mo na, pag-pray natin. Pero anak, magsikap ka sa susunod, ha? O, sige lang, pag-aaral pa rin. Patuloy pa rin pag-aaral. Na si daddy nag-support sa imo. Di kay bugo yung kaya ng eskwela pag Grabe, mga inahanang, mga ginikananay, nga na, no? Tinuod, yun po, bita. Yes, ani si Manding. Praise God yung kayo. Bago lang ni si Manding nag-testimony nga halos kanang panangayo ra niya sa Ginoo mo tong hitabo. Because bisag unsaon to nitong iyang anak. Di yun magsilbi. Di yun magsilbi. Nakaron, mulid nag-praise and worship dito sila, ha? Ito man dito sa Brunei, mulid nag-praise and worship. Dire ka to, mulid to og session. Mag-lead to og session. May ingang lighter tingali. Ha? Apas-apason itong kadlawon ninyo. Pasagdai si Lord. Pero aminado taman din, nga naman, sa mga bata pa sila, relihiyon mo inaan na to, watay Ginoo. O niya, ang tawag na to, relihiyos, o di ta Kristohanon. Ang relihiyos, o nagsunod sa gitudlo sa relihiyon. Aten, kadi kay lubong, di ka maten. Bayad kay way servisyo, way bayad. Oh, kuan ito, tampuhon. No, ato ipakaon ni Senyor kuan. Oh. Adi na, tag 275 ra kada bubong. Mangutang pa ta linding nga itampo. Naapa ba mo diha? Na mo na, nagtubo ang mga bata na to ngay ngana, pero layo sa Ginoo. Gani dili ra mo duol simbahan. Dili ra mo duol simbahan. Ang naa dito ang nagwali sa simbahan, ang mga nanimba. Ang naa sa gawas na Maligya, o katong tuwa dito sa plaza, kasuroy-suroy, pareho na sila tanan. Pero nga nung na nanimba tanan. Nga nung dunay magpakilimo sa gawas sa simbahan. May problema nga gisulbad ni Pablo og ni John, ni Pedro og ni John. Acts chapter 3, they went to the temple alas 3 sa hapon para mag-ampo. Karon tapulan naman mag-ampo, ang radyo na mag-ampo. You died, Jesus. But the source of light flowed out for souls. Inikala 6, the angel of the Lord declared unto Mary. Inikala 11, bayang manari ay sirado ng Deuter. Tapulan. So kini si Pedro, mga igsoon, nagampo sila. Padung sila dito, niya, diha sa gawas dunay makililimos. Ningon sila, silver and gold we don't have. But kung sa inaan mo yung mga hatag sa ngalan ni Jesus, tindog. Ilang ipatindog, nisulod sa simbahan, nagsimbang, nagsayang, nagdaig sa Ginoo. Tama mga taos gawas, mangutana, lahia po mo magsayaw, oy, mura mo gadisko, gasayaw. Kung manok ni daog, pakpak, ambak-ambak, maghubo pang uban. Ang atong Ginoo, nakigubat batok sa sala, og namatay, og ni daog batok sa sala, ikaw iyang giluwas, di ka mo pakpak para sa Ginoo. Katong gisugot ka, Kuya Roger, natin tatao sa may mo reaksyon na to, be? Katong gisugot si Kuya Marino ni mo Mandeng. Ate, gisugot ni mo na si Kuya Rudy, o siya reaksyon. Pag-ingon nga, o sige na, kita na. Mauba, salamat, adrin ako. Nga na ra! Di ba na, yes, thank you. Diligo ka na ako, pasakitan. Salamat yung kayo. Kalood! Pila na kabok atong mga ex. Daghan kayong mga saad, kanina ito niya di juday mao. So, ato ipadala diha sa Ginoo. Dadon sa Ginoo. O niya, sa diyang manaan na sila sa Ginoo mga igsoon, magtubo silang Kristohanon dili relihiyoso. Kabalo ka kung saan yung taong relihiyoso, grabe kayo mga halak, kinadaghana na. Oh, ha? Magbutang tag mga gahom-gahom, mga anting-anting sa tong mga balay. O niya, ang uban na ito ikulintas, dadon pod. Pating motor, ibutang sa motor ni uban. Pero abot sa unahan, kay pareho mga dalag anting-anting, bang! Human kaya po.
So let the little children come to me. Muna ang paglaom na to. Kinato mga anak, patubuon na to, Diyas Ginoo. Ay nagsigig hatag cellphone og load. Na? Dugot pawis ng imong gipalit og load, pero ang bata o siya kabalo anak. Verse 14. Si Jesus mingon, paduula ka nako ang mga bata. Dada sa Ginoo. Kundi manunod, ayaw, og di mo dawat ng mga dagko, may mo sangyawan, og nay bata ditong lingkod-lingkod, nay mga bata diyang gaduwa-duwa. Doy, asa man dayas mama nimo, doy. Ingana lang, mga papa, amen? Kini ra ba yung mga papa, kinadasigan kayo. Duwa pagani ka sisyon na mo, murag di na mamauli. O, uli na ta, alas 8 na. Alas 10 na, niabot ang alas 10, nitingog na. Nitingog ng siren, di paghapon mo pa uli. Okay, ang rason ko no, sa una, magbuntagay o inom. Video ke. Pala mga silingan, basta kayo, lami kayong video ke. Hinig pa mauli, magpauwang og motor, magsikit-sakit sa mga kadalanan. Mauta rin ang ginaanan na, ay! Di po mo tabang, hugayo, igurang mo. Ha? Inga na ta sa una, muna yung rason. Hana, mag-share pa. Kanya, napadyoy ka ng dasigon yung kayo. Humana nakashare. Mo paambit pa yung usob kay. Lambi, yun lagi nang magbuntagay o share. Manong Fidel, amen? Si Manong Fidel dito sa tindahan. Gahimog wali. Unya, gilukot niya ang ilupad. While nag-sharing me, na-excited yun ko kay naagin ipaambit ron kay galukot magilupad. Pagkataod-taod, ingana siya. Ni ay ako. Pilipos 4:6 naging ondere. Ako ning gisulat gidag ko og ayo kay nakaanak ko daghana man ang magwalali na to. Nindot kay ito nga verse, ayaw kahadlok ay kabalaka. Ang sa niagi, dito bersikulo nga nag-ingon nga, gitambalan sa Diyos ang ilang mga samad o gilipay niya ang mga magulanon. Kung naata karon sa kagool, sa dinalang. Ay, makasala pa dito sahay. Si Lord nandiyon lamay maglipay na to. Amen? Let the little children come to me. Pero unsaon man nato pagdasig sa mga kabataan nga dadon natos Ginoong kita nga nagsimba wa pa diha sa Ginoo. Kaya naman yung tawang nagsimba pero naara siya sa sala nagpuyo wala sa Ginoo. No? Pag abot diri hoy mga angel, mga balaan ba? Sunday. Pag Monday abot og Sunday, grabe. Kabalo ka ang musulti nimo nga Kristohanon ka ang imong silingan og kanang kauban nimo sa panimalay. Unya mo na yung pastor, Christian na gining akong anak. Ngano man, di mo lungag pastor, di manghugas. Igid masugo. Nya mo uli pastor, gabi na kayo di pag yun mo bless. Grabe pastor, na Christian na gyud ay ni. Nya pag abot diri, pastor, bless ko. Pastor, manghugas ko be. Pastor, asa silhig. Libutan ng balay, church pangitag silhig. Bukawan pastor atong kwarto. Ayo, pastor. Sumay ato. Asa silhig. Ay, tawon. Ako silhig mabot sa kwarto. Atong mga bata dadon nato sa Ginoo. Amen? Ano man, tungod kay maora nay pinaka-safety nga magtubo silang naay seguridad. Si Jesus mingon paduula kanako mga bata og ayaw sila pugnge kay ang gingharian sa langit ila sa mga tao nga sama kanila. Wala mo na ako advice ha, nga nang naay mga motor karon, labi nas mga batanon, magpalit-palit og mga tarambutso ipuli ng inyong mga motor. Unya natay mga kasilinganan di nga wa katulog kay ang ilang mga anak gipanghilantan, gipangubo. Unya nakatulog nag alas 4 sa kadlawon mo pay ipauwang anang mga motor mga ge. Kung Kristohanon ta dili na ta na kay to ay matiliwas na dito. Niagi tong motor, ikuyawan, natiwas. Palihog lang. Ano ta? Kung mauna na, pagpalit ni mo, ayaw na. Kay arong tuloy-tuloy po mong biyahe, di na ka ma-dakpas checkpoint. Yan ang Bible, gihimo sa Diyos ang tamo nga yano. Hayahay, sayon. Pero ang tao, naglisod-lisod siyang kaugalingon. Igpalalit ni mong bugas, pangayoon sa imong anak, kaipalit og trambutso. Nga na, anay, trambutso yung motor. So, padulan ako ang mga bata. Arang matudloan silang tarong.
og ayaw sila pugni kay ang gangharian sa langit ila sa mga tawo nga sama kanila. Ila sa mga tawo nga sama sa bata. Unsa man ning bata? Kanang bata mga igsuon, pag magsakit na siya magkanunay ra nagpakugos. Pag naa kay problema, ayaw sa imong barkada pakugos kay hubog na ka. Duol sa Ginoo. Ha? Magbantay ta mga igsuon. Gani sa atong pagpaminaw, pilion nato ang tawong atong paminawon kay dunay mga taong maminaw kadiya mosamot kag kaguol. Na? Ingon pa to dito nga muduol din ka atong tawo unya moingong. Di ara ang akong palad. Tan-awag unsay akong kaugmaon. Pag tan-aw dito kay nay usang kay ingon ana, nay duhang ing ana, nay usang ni ex, ayay mamatay imong asawa in the future. Mabalo ka? Nga na dayon. Biblia nagsulti Jeremiah 29:11 ingon si Lord, "For I know the plans I have for you." Si Lord mo'y nagplano nimo dili itong nang himalad nimo. Nga may pakit ako sa palad sa imong lapalapa. Ha? Palad lapalapa. Makakita ka gwapo kayong lalaki. Madasmagan kas iyang auto. Unya, patay na ka. Kinatriligan, patay di ay. Munang careful taki sa atong paminawon. No? Ingon pa to dito. Ingon ang Bible, 2 or 3 gathers in my name. I mean, agree. 2 or 3 nga nagkauyon akong buhaton ang ilang gipangayo. Nakaron, dunay problema. Niabot. Niduol ka sa tawo, akong mama, sunod-sunod man na sila. Ningon ang doktor nga stage 3 cancer. Stage 3 cancer. Ngano ka nang gitawag og stage 3 cancer kuno tong iyang bukol sa breast niya, sa suso. Stage 3 cancer. Ingon ang doktor. Unya karon, magpakatambag, lamigyo kayo moadto kas pakitambag sa mga alagad sa Dios. Kay moingon man ang alagad sa Dios, ang doktor nagsulti stage 3 cancer. Pero ang Biblia nagsulti ang nagtuo sa Ginoo. Grabe. Muna gisulti, no? Pero kasagaran mo duol dayon ta sa tawo nga mo agree sa yawa. Mo agree sa yawa. Muna uy, unsa may buhaton? Hala, mura ba ni kamatyan ni kuan? Di mahadlok na ka. That is why pili kinsay imong paminawon. No? Hala, mapriso juga ana. Nasamot na naman kakabalaka o kagol. Adto ka sa mga taong nakailaw Ginoo kay isugyan as Ginoo, God is in control. Ayog kabala ka, walay problemang natawong di mamatay. Kita gani? Natawot ang mga matay in the future. Kana pa yung problema. Sa himuanan og mga padlak sa mga sira mga igsoon. Sa di pa himuon daw ng inganang doorknob or kanang padlak, unahon paghimo ang susi. Unahon paghimo ang susi. Then ako na-realize nga sa wapay problemang natawo naa na ang answer. Amen? And Jesus Christ is the answer. Si Ginoong Jesus ang tubag. Ang di mahimo sa tao, mahimo sa Ginoo. Luke 1:37. Doon ay usa ka babaeng nagdugo sulod sa 12 ka tuig. Hurot nagpinatambal ang tanan niyang kabtangan. Ingon ang Biblia, wala siya wala siya ni marang-arang. By the way, ang atong nasod karon nagbangutan kay namatay ang si Noynoy Aquino, ang diaging presidente. We don't have what ay perfect nga president. Wala tay perfecto nga mga president. And nagbangutan taron ang tibok natong nasod. But one thing I realize, you have your money. You have the best doctor. Ikaw mo'y pangulo sa usa ka nasod. Ikaw mo'y tag-iya aning mga plantas kuryente. Rich kayo ka. Pero human gikremate, gibutang siya sa gamayng sudlanan. Di na niya magamit ang iyang pagkapangulo, ang iyang pagkailado, ang iyang pagka-influential person,
ang iyahang kadato. Wala na. And reminder na sa kada usa nato nga ang Dios mo'y nagbuot sa tong kinabuhi. Si Michael Jackson, before kaunon ang iyang pagkaon, giagig laboratory. Gilaboratory ang iyang pagkaon. Niya, everyday doon na siya 12 doctors magkuyog-kuyog niya. Specialist. Dapat sinukod pila ang protein nga musud sing lawas, pila ang calcium, ang potassium, sinukod ta din. Pero sa 12 ka expert nga mga doktor, walay usa nilang nakapugong sa kamatayon ni Michael Jackson. Sa tanan nga mga followers ni Michael Jackson nga kusog kayong magmunwok ng sayaw. Ha? Nga na. Ha? Wala gyud, igo na lang tang mo babay og muhilak. Sa panahon nga tawgon na ang kinabuhi sa tao, walay makabaliban. Na ay sakit or wala pagtawgon ka sa Ginoo. Si Rico Yan, grabe Rico Yan na. Siya rin hinungdang nihilak tibok Pilipinas. Bakit nga ba ang puso pag nagma... Pero ting hilakang Claudine. Kaya namatay si Rico Yan. O siya may sakit ato, wala, natulog ra. Gani, kung imong tanaos, Biblia, kining pagkatulog, mga igsoon daw. Patay. Kaya wala ka nibawaan. Napatoy mga pagtulunan nga, way, katulog ko kay kaon, kay ang imong kaag mo suroy matakluban. No? Dalo na to na sa Ginoo mga igsoon. Padayon sa ta, Proverbs 22 verse 6. Ang Proverbs 22 verse 6, ningon dia pagsulti, train up a child in the way they should go, that they may old, they will not depart from it. So that when they, teach a youth about the way he should go, even when he is old, he will not depart from it. Sa Bisaya ang maigsoon, gisulti diha sa Proverbs 22 verse 6 nga nag-ingon, tudloe ang mga bata kung saon nila pagkinabuhi og hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Tudloan ang mga bata. Kalisod na kay na sila sa Gyawan, mag high school na. Ang atimanon na nawong na lang. Magical ang mga usa ng mga ibutang sa nawong. Mga stoy ka mo mga lalaki ba? Inyong mga igsuon nga wala pa taway mga trabaho, nga kabalo mong nana sila sa edad nga nanginahanglan gud pud sila. Ipalalit og kanang mga kaalalay ba sa mga binulan nga bisita. Taga-taga po ninyo, kay nabi may mga trabaho. Kanang may mga trabaho ba? Amen, Arjan? Jan? Asam to sa Arjan ha? No, yan na ba? Nga, bisan na lang og ginagmay ra gud kay kini ato mga manghod pod mo palit sila mga sabon. Mo palit sila mga nga na bitaw. Kinahanglan man gud pod na nila. Manang malipay po na sila. Ipanabi po ka ana. Grabe kayo si kuya, palitan niyo kukuan. Siya way sabon-sabon. Nga na. Okay, ramo dia. So ang mga bata daw patudluan. I-train daan ang mga bata aron magtubo sila nga naa sa Ginoo. Palihog lang, wala tay mga anak nga patubuo nato sa tungitan. Wala tay mga anak nga patubuo nato sa sugalan. Wala tay mga anak nga patubuo nato sa bisyo. Ang atong mga anak, patubuo natong nakaila sa Ginoo, dunay pagtaod sa Ginoo, dunay kahadlok sa Ginoo, aron di ka magproblema in the future. Kaya nang imong anak, pag di mo na natiman, karon, someday apason ni mo na siya sa prisuhan, hospital, sa morgue, sa mental. Baglisod ka. Pero imo nang natiman diha sa Ginoo, one day lingkod lang ka. Mama, gitagaan lagi ko sa nakadawat ko sa akong sweldo ron ma niya. Grabe gi-bless gyud pod ang among amo ma kay ang sweldo gidugangan pa jud 500. Darama o. Ay nga na. Uy, salamat, praise God. Unya ang imong anak sa panahon nga naa kas problema, imagine ka ng akong anak siya mo'y naas balatian. Nasas balatian pero muingon yang ami, iya mo lisod siya. Kaya mo siya balatian. Muingon tong yang mami.
Mami, hilot. Birabirahon ng kamot sa iyang mami, hilot-hiloton. Nasiya yung taon mo, igi. O niya, inig, kanang naang, mura siya, o kanang, kapuyo na siya, mingon na siya, Lord, ayaw na ko, Lord. Yung mukalit o lingkod, okay na, say, okay na. Higda na po. Tudluag ampo. Na? Iyang madunggan, puro awit. Nakaroon mga igsoon, kay naa may Facebook nga kanang mag-post bitaw og mga video anang mga memes, bitaw ka na? Kanang no. Nga na? Kanya napay katong moingon nga, oh no. Hala kay sige to bag cellphone na. Nakataon po, oh no. Kini atong mga anak, mga igsoon, bantayanan yun natong ayo. Kana atong mga anak, kanang mong anak nga, padong na mudaga og litaw, siguruhag yun na, kay basin og nananay mga website sa pornographic videos. Siguro ang inyong mga cellphone, dere, walay mga iskandal. Basin bayaw-bayaw, tapos atong kamot, dere, o yan na, may ipang taguan, dyan na. No? Tanaw og mga bantay ta. Sabta na to ni Ron. So, tuluan na to ang atong mga anak. Sultian ka na ko, dunay, awa ko kabalog pila imo ha. Sa Bible, dunay 39 kabunal. No? Pag ang mga Romanhon, mga igsoon, pag naay kanang makasala, og dili na siya hatulan paingos kamatayon, pabunalan ra nag 39 kalapdos. Kay kung himuon lag 40, it means kana dili na tawo. Wala na siya isipang tawo mo nang inig bunalan ihapon. No? Si Jesus, wa na gyud siya giisip nga tawo, wa na ihap-ihap. Unya gani gipabunalan siya aron nga dili na siya hukman sa kamatayon nga ilansang sa cross. Pero human siya bunali gilansang gihapon siya. Grabe gyud. Munang bayad gyud ta sa atong kapakyasan. Sabta na to? Amen. Now padayon ta. Kini nga atong mga anak, bantayan nato ni. Kay bisan pag mag-andam kag bakos, binugha, sangas bayabas, uway, tsako. Ha? Kay imo latuson imong anak magpabadlong. Sultihan ka nako, di na mao. Pag mudako na, nga imo siyang giingon ana pag disiplina, maghilak ka. Kay makakita ka nga ang imong apo bali-balian sa imong anak. Kitaon niya ka one day. Makita gyud unya ka. Akong papa, pagka na si Ayan makastiguan sa iyang mama, muingon gyud na pagsulti, ayaw pug ingana ang bata, dili ba yan na pareho nimo kusog. Pero giunsa man, kanang amahan nga nang lato sa anak, giunsa man puna siya. Kinat sila, kunuhay, kinat sila. Kabalo, mag-unsa ng kinat sila? Dapat mo tanay tok-on sa human right. Mga kabataan, gihukot sa truso. Unya, dili undangag latos o dili mo abri ang mga unod. O di maabri na mga unod sa likod sa bata, di na undangag latos. Unya, humaglatos sa bata, ingnon, naluwas na ka, kaya nakaambit na ka sa kapag-antos ni Kristo. Mo ba na gitudlo sa Biblia? Mga Kastilang pare, gitudlo. Grabe mga igsoon. Mandinis Biblia, patudluan gyud ang atong mga anak. Ang tanan natong kasinatian, les Ginoo ay pasugilon ngadto sa atong mga anak. Kaya aron nga inigdako sab sila naa sila'y kasinatian. Lami jud ta kaayo. Na karon, kita wa man kun wala ta na amuma nga Kristohanong paagis pag-amuma sa mga bata patasag di na lang. Basta kay ang atong mga anak karon musugot ag sa dili ato jud silang ipaduol sa Ginoo. Ayaw ipaduol sa kwarta, ayaw ipaduol sa Ginoo nga naman. Matthew 6:33. Una pagpangita ang gingharian sa Dios ang tanan idugang la. So, tudloy kanunay ang bata nga unahon ang Ginoo. Unahon lang gyud ang Ginoo. Ang tanan idugang lang. Nya karon pa lang daan bisag gamay pa nang imong anak, i-pray na daan. Kaya ang yawa 24/7 kada adlaw naghimog plano saon pagguba ng kinabuhi sa imong anak. That is why karon sige nimo siyang i-pray. Nga Lord, one day kini akong anak, Lord, maminyo ni, balag doktor, gwapo nga Kristohanon. Buhutan pag kayo, okay na kayo ko na, Lord.
Lord, bahalag maminyo ning model, basta Christian, Lord, okay na. Nga taas tawo, basketball player, gwapo kayo, okay ra gyud ko, Lord. Praise God. Ampo natong mga anak. Lord, yung akong anak, Lord, one day, mauna niya ni tag-iya sa ICM, okay na, kontento ra gyud mi ana, Lord. Pinobre ra. Grabihan, no? Ampo na to kanunay na itong mga anak. Gani ang atong mga anak, mga igsoon, sa wala patas Ginoo, ang atong mga anak, ang ilang madungog, piste, yawa, tanang demonyo, mga langaw, mga lamok. Muna ilang madunggan sa atong panimalay. Kay kada na usama sa'yo, piste ka, animal ka, nga na din no? No? Na makasala ang asawa, piste ka. May anak po itong asawa, yawa ka. Anak puro na. Ang anak na, ang sama mo, engkanto mi. Ang atong mga anak nagkatunog, panunglo, kay mao'y mugula sa atong mo ilang nadunggan. And we know, faith comes from hearing. Kung pulong unta sa Ginoo ang kanunay nilang madungog, then mga bata na silang magtubo, nga bahalagway, sulod ang bulsa, ang ilang kasing-kasing puno sa pagtuo, inigdasmags problema, di sila matarog. Hello? And one day in the future, tugutan pas Ginoong maghigda na unya ta, kapoy ng lawas. Intawon, malipayong mag-atiman imong anak, hilot-hiloton ka, magdayeg para sa Ginoo, basahan ka niya pulong sa Ginoo, ampuan ka, hungiton ka niya glugaw. Nami kayo. Ilisan ka si imong anak. Ha? Pero nindot gyupog ditsoon na tagpapahulay sa Ginoo. Kana pong uban po kay, wala man tani nagdaot nga man. Gusto di kang magdaot usa mo wala. Di ka nang di na pantuson, kuha na dito. Usa sa testimony, kauban na mo, mga igsuon, ang ilang church is Foursquare, naa sa Dumaguete. O niya, nagtrabaho na siya sa BIR, type ra na siya sa typewriter. Every morning, mag-devotion na siya. Moingon yun na siya, Lord, kung kuhaon ko ni mo ayag pantusa ang akong asawa, ang akong mga anak, provide sila sa talang gikinahanglan. Unya, kuha ako, Lord, nga kanang daw na tulog lang ko. Pag abot niya, og 73 mga igsuon, ga-type siya. Wala pa siya nag-retire. Wala may mga... Ikaw may magbuot sa una o kanus ka. Ala, ga-type siya. Unya, nibangon niyang asawa, gatimpla og kape niya, natuo siya nga ang iyang bana, buhi pa kay, nihukdong ra sa, dahi, timplahe ko kape dahi. Unya, nihukdong sa typewriter, namatay na. Unya, nahinumdom siya sa prayer sa iyang asawa nga matulog ra. Unya, kabala mo, answered prayer. Nga naman, paghawa sa iyang bana, walay gi problema. Mga anak og siya, grabe. Gisolve jud sila tanan sa Ginoo. Dagko kay silang mga nadawat. No. Ing anak ka nindot mga igsuon. Munang ningon ang Biblia sa Deuteronomy, sa pagsulod nimo dunay panalangin og sa imong pagbiya dunay panalangin. Sugot ana? Or sa pagsulod nimo lisod sa pagbiya samot lisod. Gusto ka na? That is why unsa may kahimtang nato estados kinabuhi karon ayaw kabalaka, ayaw kaguol. I-lockdown na kas mga tao, dautan nakakaayo para nila sa kasing-kasing sa Diyos, wala ay pagkabago ang iyang panglantaw nimo. Pasto, dautan kay kong binuhatan, gikas akong pagkabata kay si mama maunay, si papa maunay, si tiyo maunay, si uncle maunay. Ingani na may tanan, dautan kayo may wala pa kay sala nga nabuhat nga mulapaw sa grasyas kapasayloan sa Ginoo. Gigugma ka og ayo sa Dios, munay bantayi og ayo. Gani ang imong ginikanan gisultian na before nga sa pagsugod pa lang patudluan na ka pero kay wa man ka natudloy mo nang naingana ka pero bisag ing ana ka karon sultian ikaw ang kabililhon nimo sa kasing-kasing sa Dios wa nakuha bisan gamay. That is why ningon siya dito sa Ezekiel 36, Ezekiel 33, wala malipay ang Dios kung ang dautan mamatay. Because iya tong gihigugma. Ang ikalipay sa Dios nga ang dautan maghinulsol. Napabata? Unsa may imong gibuhat gahapon? Unsa may imong gibuhat niaging adlaw? Unsa may nangahitabo nimo sa imong gagyan sa imong kinabuhi? Ayaw kaguol. Nga naman. Mas dako ang kalipay sa umaabot nga mga adlaw sa Ginoo og nimo kaysa sa mga kasakit sa nanglabay nga kapanahunan. Bisan patingalig dita katilaw o kalipay sa kalibutan dito sa langit ningon walay katapusang kalipay. Di po bot gipasabot sige lang kag sige lang isi.
Ang kalipay mga igsunas kasing-kasing wala sa dagway ng mga taong ising-isip pero ang kasing-kasing masulubon. Ingon ang awit kaniya sa mga papa, daw sila malipayon. Sa panagway kong tanawon, daw sila malipayon. Apan sulod sa duganag masulubon. Yung mga tao sa palibot gising-gisi lang na, pero sa panahon nga muhigda na sila, ang ilang mga luha mo aga sa ilang aping padong, sa ilang dunggan o sa unlan. Tungod kay dunay mga kagulanan, kasakit nga nakagapos nila. Dunay mga dili maayong panghitabo nga ng labay. Batsultian ka, karon samtang napakay kinabuhi. Di na si Lord magtanaw ko sa nahitabo gahapon sa nang labay, pasayloon kaniya ato kalimtan to niya. O ang iyang kalipay karon imong ihatag diha sa Ginoo imong kinabuhi. Lord, sukad karon ang tanang nabilin sa akong gininhawa, hutdo na nako ni gasto parang malipay ka. Pasayloon na nimo akong ginikanan kay kaniadto adyo ko natudluan. Pero karon salamat Lord, magtubo ko nga naa diha nimo. Matapos ang kinabuhi nga naa ko diha nimo. Kamo mga daga dire, mga batan-on, inyong mga umaabot nga partner, i-pray. Kunya, tagaan mo sa Ginoo mga anak, i-pray, ug di pambalik si Lord. Amen. Ay mo si gadlo ka ng COVID. Kabalo mo kung sa ibuhatos COVID ninyo, pahilantanon mo, paubhon mo, pasipunon mo. Pero mayong patyon mo, dili. Si Lord naghatag nimo kinabuhi. Mas gamhanan si Lord. Tuo, maghatang doon ay Ginoo aning kinabuhi. Amen? So, tungod sa atong time nga manghulurot na, ako mong dasigon kay na pa may service rong hapon. Oh, if you are willing to come this afternoon to join our worship service, okay ra kayo. Okay ra gid kayo. So, ako lang mong gi-encourage, dinhi lang nato ni siya i-close for the sake sa atong time kay naa pa man ni season 2. I mean part 2. Ani nga message. Kining Deuteronomy chapter 6 verses 5 to 9. Ningon diha pagsulti nga higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios. Sa tibuok ninyong kasing-kasing. Sa mga wa pa nakakita, Deuteronomy chapter 6 verses 5 to 9. 9 ra day kutob. Ang sugo sa 5, Deuteronomy 6:5, higugmaa ang Ginoong Dios, nga inyong Dios, sa tibuok niyong kasing-kasing kalag og espiritu. Sa tibuok, amen? Way, tunga-tunga. Ayaw tagaig 1/4 si Lord. Pastor, nahatag naman ako niya ang tanan. Pero iyan ako kitalikdan. Api pa na ko nga. Mag-uba na kami hangtod sa hangtod. Ayaw ka bala ka. Ganang nabot lang po diha. So, higugma ang Ginoo tibok yung kasing-kasing kalag og kusog. Munang samtang hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog. Nga na atong kanta, no? O nga, verse 6. Ayaw ninyo kalimti kining pulong sa Dios. Mga basahon sa balaod nga gihatag kaninyo karon. Ayaw kalimti ang mga pulong sa Ginoo. Balag malimtan nimo imong ngalan, ayaw kalimti ang Biblia. Kada adlaw ug mubasa ka ani, mabless jud kag taman. Ayaw gyud mugtuo yung mubasa ka adlaw, mubasa Bible mabuang. Panghadlok ra nila arong dili mo biya sa sayop nga pagtulunan. Napapuy ubang mayong asa ko matawo ato kung matay. Ug natawo ka nga sayop, gusto ka mamatay kang nakasayop. Pastor, unsa man nimo pagkabalo nga sayop? Basa ang Bible. Pag human nimo basa, tanaway mo pagkinabuhi. Di ba wala nag-uyon? Di sayop. Amen? Verse 7. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Ato mga anak ha, atong tudluan na sila og mga Rapunzel, mga mermaid, mga Dragon Balls, Ghost Fighter, Ipo Makunutsi, Slam Dunk. May ito pang tudlo, pero ang Biblia nagsugo, patudluan sila sa pulong sa Ginoo. Okay, pa ba mo diha? Amen? Yan yung mabata, masayop, o mabadlungan, o laing tawo, basta kayo nasayop yung anak. Oh, thank you sa nagbadlong, di kay, wakay katungod mo, pasakit na akong anak. Ako ng anak. Wakay labot, o mag-unsa na siya, kaya ako ng anak. Di ikaw kapatubo, di ikaw kapakaon. Konsentidor. Oh,
Itudlo kini sa inyong mga kabataan. Hisguti kini kung anaa pa kamo sa inyong balay. O sa may hisgutan na itong balay, mga utang, mga sakit, mga balatian, mga pilanay COVID, mga muna hisgutan na to, dili. Hisguti. Ang ako si Kisaya, mga igsoon akong gisiran. Kay maminaw naman siya. Nga, sige siya pakuha atong mga books nga hinatag nga books, pero mga magic nga books ba? Nga istorya pang bata. Ingko ni mami, kuantag mga books ani, pero kay niya may Bible. Sige lang, akong siyang gisiran. Anak, si David, gamay kaayo. Si Goliath, dako kaayo nga. Daotang taong way kahadlok sa Ginoo. Gisulong niya ang Israel. Si David, ningon, unsay ganti. Ako siyang gisultihan. Unya, tungod sa tabang sa Ginoo, anak, napatay ni David si Goliath. Naigo sa batuan ni, natumbang, namatay. Ang akong anak nihilak na, galuha-luha. Kabalo ka, naluoy ni Goliath. Yan nadugay, sige na may istorya, gibalik-balik na nako, ipasabot na ko siya nga anong kinanglang mamatay si Goliath. Gitudluan na po nako siya, kasi nagbuhat ni mami, kasi nagbuhat ni daddy, nga na, simple ra. Siya nagbuhat sa moon, sa tree, sa star, sa sky. Si God, abtag pila ka adlaw, kay wa na namo hisgote. Labay usa ka semana. Pag ingon ako, kasi gabuhat sa bulan, ingon siya. Si Goliath, wow! Maunang kada adlaw, ning ikos Biblia, patudluan. Grabe yung bata, mga igsoon. Ayaw ninyo kalimtik ini. Itudlo sa inyong kabataan, hisguti kinignaka mo sa inyong balay. Ayaw mong sige hisgot anang mga problema na mo sa inyong balay, maminaw yung anak. Ayaw. Huwag na mo istoryahan nga medyo di na mo kakontrol sa inyong kaugalingon. Pag pa-music dito, gipangga mo ako sa kwarto, butang dito ang bata, di hara ka na, kaya namin istoryahan ni Papa nimo. Kaya inig sarado sa purtahan, kulamuton dito ng nawong nimo. Bana? So, o kung magpanaw ka mo, nagpadong mo simbahan, kabalo ka na, sa una, sa gamay pa ko, dadun jud mi kanunay ni Papa og simba, layo kay itong among simbahan. Pero para sa Ginoo, init kayo, simba jud mi. Oh, hisgutan ko no magpanaw. Una, sa dayon na ninyong katulog. Ha, patanaw og teleserye. Patanawon og ito, mga anak hililuton, gipang ubo kay nangapiang. Kay kasigig tambling-tambling kay pakito ni mo probinsyano. Nga di mamatay. O di matapos nga teleserye. O nya, sa dayon na niyang katulog, og sa pagmata ninyo sa buntag. Buntag. At ang mga anak karon ning mata nila, ang ilang makitaan, si mamag si papa, gagunit og cellphone. Verse 8. Ibugkos kini sa inyong mga bukton ingon nga ilhanan. Ibutang ingon nga timaan diha sa inyong mga agtang. Mo ni gihimo nila nga sayop. Munang gabutang sila bracelet nga rosaryuhan. Nagbutang pod og abo sa buna kay ilhanan. O sa may pasabot ani, ipa-apply, ipabuhat ba ang gitudlo mo na ibutang sa bukton? Unya ingon dia ibutang sa ilhanan, ipatiman-an, ipamemorize. Isog na kayo ng tao, asa man ka demonyo, kay nanay, abo na rin mga kakros. Asa man ang demonyo ron? Sulay, kag tutok na ko ron, pukan ka ron. Walay, hinungdan. Nanay, abo dire, dapay gikulintas. Napas bukton, ni apas sa hawak. Bala tong sa hawak, bracelet, unya, cross. Dapay abo. Kaya aron ko nung ang demonyo di mo doon. Pag nasungot, pisting yawa, di ay sa sulod. Gipang tulon na lang unta tong abo, gitulon unta tong kulintas. Wa ako, bahala na kung sa'yo mga negatibong comment. Basta kay gasulti ko tinuod. Inyong mga anak, pag din nyo na patubos, Ginoo, bisan pagkapilya inyong isabong sa dughan, anak. Ultian mo na ko, anak. Warningan mo na ko, anak. Unya, usa pay lain nga gisulti diha mga igsoon, ingon diha. Isulat kini diha sa mga haligis pultahan, sa inyong mga balay og diha sa inyong mga ganghaan. Mao ni akong giingon. Nga inig uli sa bata, ayo, mama, amdi ba kay bukat kay ning bag, gigikan sa eskwelahan. Mama, 100 ra ba jud ko, gingana sa papel kay paliton ko nimong tagpiso. 100 ra ba ko? Sa dahay kay wa pa kapang kuan ba? Kay
nakasiar, wa pa kakapang hugas. Isa kadali. Mama, oy, dali ba kay anglay na kayo? Awa, na ako'y 100 ari nga score, oh. Perfect ko ganina. Ang color sa minggo kay yellow, di ay, nga nang bata. Kay bata lagi. Nya kay dugay man ka nakaabre kay napakasiyar. Di mo na pwedeng putlon. Ha? So while nagtindog ang bata, naay verse nga, yang naay pulong sa Ginoo, naay verse sa pultahan nga yang basahon. Napoy mo bisitas inyo kay manghuam og bugas or manghuam og kwarta or nya nakasasun. Basa una sa siya. Wow, na yung mga Biblia ba? May mga pulong sa Ginoo. Yung na yung Biblia, isuwat sa mga bungbong, sa mga haligi, sa mga pultahan. Kabalo ka ko sa problema na to, ang ato mga pultahan, ibutangaran nato mga cross nga lokay. Gisuksok sa, ha? Asa gisuksok? Sa kalendaryo nga naghubo. Si Bianca King. Nga na. Nya gabrara o gapante. Muna'y tutukan og ayo sa imong bata. Grade 1. Grabe. Dili niya makita tong July, June, Mayo, Pebrero, March. Kay gagmay kayo, ang iyang makita nga dako kayo, kining babae nga nagubo, og ang tanduay. Nga dako kayo nga lungnek, pareho silang tagas. So duha na daan ang natanom niya. Lust of the flesh o bisyo. Na? Konsensya na sila, kabay naghanan ng nadisgrasya. Munang sa ilang mga karatula, butangan na yun dito. Pag-amping sa biyahe bay. This portion is brought to you by Tanduay, Wrong. 5 years? 5 years na, pag makasugod ka na, 20 years. Okay, lami na kayo ng bunay na sa pultahan. Nya inigsud pag yun, lingi-lingi na pag yun, mga painting, nga ka na mga bastos, nga mga painting, doon na may mga taong gustong magbutang og mga ingon na. O, kamo mga ulitaw, na narbaho mo sa una, sa inyong mga barak, sa inyong mga quarter. Unsay naa dito, mga bersikulo, dili, mga siksing, mga babaye. Sa among baraks, mga igsuon ay mga siksik, ay mga babaye dito, mga FHM na sila. Dito, Miss Bulacan, Dong Jimar, relax na dong. Sa Bulacan, mi sa una dong, ingana. Butang mi dito, kanang mga, nya po dito tong mga wrestler, sila hukugan, daggo kay glawas. Ingana mo na ito ipang butang. Tapos Biblia, mga igsoon, pulong sa Ginoo, ipabutang di ha. Na? Pag ritso ni mo, gisungot ka, og ayaw niya, paglingi ni mo, Episo 4:27, ayaw, hatagi higayon ang yawa. Okay. Nga na, no? Ipabutang yun ni. And listen to this. Pag ang atong mga anak, mga igsuon, dili gyud sila matrain na to pag-ayo, diha gyud ta magka-problema. Ang Psalm 78, verses 1 to 8, ako ra isulti, isuwat lang kaya, basahon ninyo inig uli. Psalm 78, verses 1 to 8. Ingon ang Biblia nga, gingsugo ang mga Israelita nga, isugilon ngadtos inyong mga kaanakan. Ha? So, may the people hear the instruction, listen to what I say. Anada, dito na nako, kaya ako na ning gibalik-balik og basa. Ningon ang sugo sa Ginoo ingon, isulti sa inyong mga kaanakan ang mga kahibulungan, mga butang nga akong gipangbuhat. Aron ila usab kini nga isulti sa mga musunod nga henerasyon. Isulti sa itong mga anak, hindi kawala na to, itong mga anak, isulti. Kabalo mo? Nganong ang Israelita nahimong God, nahimong demonic ang ilang kinabuhi, nga gikan man silang gipakita sa Ginoo dagko kay mga milagro. Imagine na, gipakita sila sa Ginoo, gibuak ng dagat, subay sila sa tunga. Pero nganong nahimo silang demonic nation? Mga ungodly nation? Mga Diyos-Diyosan nation? Corruption nga hari sa ilaha, nga naman. Because ang mga ginikanan wala nila gisugilon ngadto sa ilang mga anak unsay mga balaod sa Ginoo ug unsay gipangsugo sa Ginoo. So ang ilang mga anak unsay nakita sa palibot, unsay nadunggan sa palibot, maoy ilang gi-practice. So before ang imong anak mo eskwela sa UB,
Nga hilabihan kadaghan kaayong mga maka-influensya niyang ayog sulod bay, duta ta, outing ta bay. Before mahimong bakakon imong anak nga mayong mana may project, papaliton ko mi og noun og verb tag 3,000. Noun og verb tag 3,000. Unya man nakabuak bi ako pandiwa. Ha? Lagi maoy, wala gud ako tuyo ama, mahal kayo pagsulod ako sa laboratory. Pag-apply na ako sa pultahan dito, manday nabutang ni sir tong pandiwa. Nahulog lagi ma. Unsa day ng pandiwa anak? Katunang iniktan-aw ni mo ma, makakita ka ng virus nga COVID. Pandiwa ko no? Sige lamang anak, baligyang baboy, hatag ning kwarta. Kay ibayad atong pandiwa. Pandiwa. No? Before mahimong bakakon imong anak, todo idaan karon. Naar ba daghan kog teacher dire? Hello, Ma'am Bere, asa ka Ma'am Bere? Asa si Ma'am Ellen? Daghan ta, Teacher Jubilo. Himuon tagyaya aning atong mga ginikanan. Yung saya nga, way klase badlungon na ba dyan akong anak? Wa man may klase, ni ano po mos balay, magpabadlong na po mo ron? Ano mang wa may klase? Alam na sila. Ngano man gihimo nilang yaya ning mga inahan, ang mga teacher? Yan labong rabag badlungon sa teacher, mga sino mga na? Konsentidor. Ayaw ko na ma'am, kay manong imong inganaon ma'am. Huwag naman, ipatangtang ka na ko ma'am, mapreso ka ma'am. Huwag kag license na ko ma'am. Manong imong ipadala man na imong anak sa eskwelahan, ikaw may tudlos yung balay. Karon bitan ng module, tablaw, lagi kag pangitag ma'am. So ipasugilon ngadto sa mga kaanakan. Hinaut unta, kita mga ginikanan magkat-on gyud taan eh. Mga papa, mga mama, mga dalaga, mga batanon. Og dili maminaw ning mga dagko, makakita mo mga kabataan magbike-bike. Dali alisa mo, snacks ta ari. Ate, tagain ni sila ice candy be. Ano nag-ubo ni sila. In Jesus name. Nya inig lingkod na sila kaong ice candy. Silong mo atong puno ag kahoy inyong siran padawaton sa Ginoo. Di manggaling na sila mosimba, at least na anay Ginoo sa kinabuhi one day. Tandugo na sila, managko na mga lagad na sa Ginoo. Kaya nga mga dagko, di man niya, muduol na ganun ka, uy, bantay nas Roger, manakod na ba na sila? Manao, tanawa, daghan na takdan? Mga anak mo ng uban. Daladala kag Biblia, mag-ilo ka, ug Biblia, manangyaw ka. Daghang mo. Yaga-yaga, manago, manaladog balay. Di ba, tinoon? Nung yun inig padong ni mo, manilado. Pero sulay og ilok og longnek. Nga mo bisita ka. Welcome kayo. Trinapuhan pada ang lamisa. Giandaman pagkagkape og kalamay. Tinga na mga igsoon. Ang mga bata, sire ang mga bata. Munang ningon ang Biblia, ang mga kay ang gingharian sa Dios sama ka sa mga tao. Ila sa mga tao nga sama ni ining mga bata. Mga bata, kining mga kabataan, mga igsuon, bisag gatulo pa ng luha, nagpasaylo na. Kabantay mo, anak, wapan ho maghilak. Agawan ni mong tinapay. Kaon ka dito. Dito siya gilag. Imong giulit, suri. Gidawat niya. Tagay ko do. Hala, gahilak, pero nanghatag. Muna yung mga bata, di magdumot. Dahil kita mga dagko, kadungog ka ng istorya, katilaw, yun sila. Kaila, yun sila kisalo. Ingon pa to sa atong testimony, magawas yun ng akong pagkaako, makatilaw. Makaila. Isa to? Paka. Mupaka ko no. No? Kani ato mga igsoon, pag makadungog tag istorya, atong sulungon og putaw nga bunal. Karon, pag makadungog tag istorya, sangyawan din kanako. Bay, paminaw sa, ningon man kuno ka nga. Pero sagdin lang to imong ingon bay, paminaw sa ha. Kabalo ba ka nga ang Ginoo nagpangga nimo? Wala, uy. Kalitan lagi na siya, murag napawahag gininit, bubuag ice. Muna gikinahanglan. Munang kita karon dire dili nato pasagdan gyud ning atong mga anak. Careful gyud ta. Pili lang og asa kinsa karon ang imong ginapaminaw. Kinsa karon imong kanunay ginatan-aw
mahimo po niya kang ingon anak niya. Kabalo mo ka na nga itong mga anak karon nganong gaingana nila mga buhok, sigtan-aw ni Vice ganda. Kabalo mo nganong ingana na rong ilahang mga grabe naghanag buslot ning dunggan. Pangbuslutan ning dunggan, pangbuslutan ning lips, pangbuslutan ning ngabil. Dila, pangbuslutan ning ilong nya butangag mga kadina ipangkonek-konek. Nya masuko og ingnang mura kag onggoy. Matinuod mo. Wala daga na kayo. Culture man. O sa tinuod lang, wa ka nagkinahanglan nga na parang i-appreciate ka sa tao. Sultian ka na ko, bisag alanganin ang itsura, unya magtalikod ka. Basta naa kay Ginoo, attractive gihapon ka. Attractive kaayo. No? Attractive kayo. So itong mga kaanakan, dalon gyud nato sila sa Ginoo, magkinaon sa man sila. Ingon nga kita, dili mahiluna kung ang atong mga anak magka-problema. Ang Dios usab, wala siya kalipay kung kita magka-problema mga igsoon. Tungod sa sala. And that is why kita sa itong kagalingon, adun na ito diha sa Ginoo. Atong mga kaanakan, patubuon na ito diha sila sa Ginoo. Unya, bantay ta. Atong binuhatan, pagpanulti, makita o badungog sa mga bata para nila mo na insakto. Balikon ako, bisag pila ka pamilyon ang gasto nimo sa imong panimalay karon. Pero kung ang pundasyon ana kahoy unya anayon kanang nasa ubos, dapat maunta to imong gisigurog ligon kung kahoy ipatong sa bato. Sultian kanako 3 years, 4 years guba na imong balay. So kung gusto tang sure ang future sa atong mga anak, himuang ang pulong ni Kristo og siya mismo ang Dios maoy pundasyon sa ilang pagtuo. Tangtanga ang mga tuo-tuo sa ilang panghuna-huna. Butangig ligon nga pagtuo ang ilang mga kasing-kasing. Amen? Nang inyong mga anak dihang naapay mga hukots bukton pang nangtangan na. Ampo sa Ginoo Lord, unsay tunglong gibutangan ni. Putol ni. Og ang akong anak imong kamot na magagunit ani. Nabatay nasabtan karon? Let's close our eyes, let's bow our heads in prayer. Father God, salamat kay Ginoo sa imong mga pulong. Nga imong gihatag niining kabuntagon o Dios sa among adlaw sa pagsimba. Salamat kayo nga bisan pa man wala mi nagtubo gikan sa among childhood, sa among kabataan. Diha sa pagtuo, diha sa pagkristohanong pagmatuto. Salamat kayo nga wala pa nahimong ulahi ang tanan Ginoo. Salamat kayo nga bisan giagian namo ang grabeng kasakit sa kinabuhi. Kauga sa paglaom, pagkapukan. Pero ang imong gakos sa paghigugma nagpabangon kanamo og nag-awhag anak padayon kana ako nimo. Salamat kaayo Lord nga gipakita nimo kanamo. Nga kami og ang tanang butang nga among nahuptan bisan ang kaalam sa tao walay mahimo. Aron sa ingon, ikapakita nimo nga ang dili mabuhat sa tao, mabuhat nimo Ginoo. Father, we pray nga among mga kabataan, magtubo ni sila Ginoo nga dunay tinuod nga kasing-kasing nga naigugma, nagsalig og nagtuo nimo. Magtubo sila nga mahimong kalipay, og tinuod nga katabang og panalangin namo nga mga ginikanan. Salamat Lord bisan sa kalisod sa among mga tagsa-tagsa ka mga pagpamuyo. Ang imong gamhana mga kamot-amahan, wala mi buhi kanamo o Dios. Kay mag-unsa man ang among kinabuhing haruhay pero wala ka sa amo ang kasing-kasing. Salamat Ginoo nga sa mga hiwi namo nga mga pagkinabuhi. Nabuhi ang among paglaom amahan nga matulid ang among mga pagkinabuhi. Salamat kay Lord sa among mga minahal, sa among mga papa nga naghambin sa mga balatian. Guniti sila. Dasiga sila. Kaksa sila sa matag adlaw Ginoo.
Ipatuman ang imong mga pulong nga nag-ingon, tambalan mo ang mga samaron, ug lipayon imo ang mga masubalon. Sa among mga minahal sa kinabuhi nga wala pa dinhi, na misinterpret nila, lahi ang ilang panghuna-huna. Supak sila, pero kung one day, maabot sab sila dinhi, makatilaw sila sa imong presensya, makasilati sila sa imong gakus. May bawaan nila nga dunay langit ng Papa nga nagpangga namo. Salamat kayo, Lord, nga gikan karon. Among hatagag kasiguruhan ng kaugmaon ng among gagmayng mga kabataan, pinaagi sa pag-amuma nila sa Kristoanong paagi. Nga magpabilin silang may pagtahod, may kahandlog, may paghigugma, masinimbahon, madinayigon diya kanimo. Malayo sila, Ginoo, gikan sa influensya sa droga. Nga dili maguba ang ilang mga kinabuhi sa influensya sa mga barkada, Ginoo, sa mga butang ining kalibutan na. But thank you, God, nga ang mga kasing-kasing sa mga kaanakan maumol niya sa pagigugma kanimo. Kami usab po, Diyos, human nami nakatilaw sa paagi sa kaugalingon namong mga garbog, tinguhag, pagpaningkamot, pero wa ni namunga og nindot. Wala ni namunga og maayong kinabuhi, Ginoo, sa among pamilya, sa among mga anak. Wag kami mga ginikanan, nagasurrender sa imong kabubuton. Nga nat, dili ang among kabubuton, pero ang imong pagbuot mo'y matubad diri kanamo sa among mga pamilya, Ginoo. Batiman ni usab ni Lord. Ug dili nimo tubagon ang among mga pagampo. Dili gihapon kami mudangop sa lain. Magpailaw kami mudangop kanimo. Salamat, Lord, nga ikaw ang batong dalangpanan. Salamat, Lord, na imong presensya maghari sa mga kinabuhi. Our God is a consuming fire, burning holy flame with glory and freedom. Our God is the only righteous